Nga nang bihilak man ka. Tungod sa sobrang akong kaluoy sa tiguang, madam. Ampun, parang yung kikumot ang akong dugan nga nagtanaw niya nga nagbakuhuman muhad sa mga buwak nga mipahinungod og mga pag-ampo. Ako na siguro nga bugadod kaayo ang rason ko nga nung ingon adto nga ako nakita sa tiguang. Ako nakita nga sobrang kaayo ang kasakit niyang gibati, madam. Prem, Madam, pasaylo ang sa pawantay ka. Pero sa ako nang giingon kung sa manggani ang akong gibuhat ang pagpadayon sa maong tiguang. Andam ra kong imo kong palayasan, madam. Pero pasaylo ako. Naluoy lang dyan sa tiguang, madam. ayaw pa ngayo og pasaylo. Kaya ko'y nakitang gilad sa imong gibuhat. Prema, bulawanon ka og kasing-kasing. Maong inunta ka. Nga kung mo balik pa man gani ang maong tiguang, in-ing nako ha. Kay gusto na ko sa ikasulti. Interesado ko sa iyang kinabuhi. Gusto ko ng buhatan og libro. Serious man yung duha diha? Oh, anak. Anak, dali ra good. Prem, sige, istoryahi si Sir ni mo. Kay gusto sad ko nga mahibaw siya. Diri nak, diri. Lingkod sa akong tupad. Wow! Nice plot, ma'am. Wa kay plano nga suwato nimo ang kinabuhi niya tong tigwa nga? Na-interest yung naikag na magani ko nga ikastorya siya kay gusto ko may baw kung unsay iyang kalabutan ni Dapita. O kung nganong mao man to isina nga nagdasyag buwak, nagpahinungod og pag-ampo niya, midangoy-ngoy og maayo. Uwa ka masuko na ako, sir. Ano masuko man? Sabi na himo sa, ha? Nga nagpakita ka magkaayo sa imong pagkamayong tao. Huwag ko masayop sa pag-ingon ni Mami na dawaton ka. Wala akong gusto. Mga tao matinudanon o magkamaong maluoy sa mga tao nga angay kaluyon. Dalaygon ka. Pagkaksa ko, sir, B. Salamat kayo sa inyong pagsabot. Ay, ayaw na pagsikikila ko. Katigalig manghubag unya ng imong mga mata. Hilong na, Prema. Makabalik ka na itong tigwa nga. Pasudadayon hanya, tawag ako. Hasta ko, Prema. Ma'am? Ma'am? Oh my God. Ang bitang typewriter, be. Ano siya pa ikaw may nangulay sa pag-alsaan ng kabugat, ana? Ay, napahimutang na. Relax na diha, okay? Sa pag magpanik man dayon ka, ligon pa din si Mami Nag. Makaalsa pa bugat, maong ayaw gyud ka balaka. Ayaw lagi, ana. Dili ko gusto. Anak, mas dali kong maluya kung bibihon ko nimo. Maong kalma na lang, okay? Gano'y mo lang gita din support sa ang typewriter? Gabi naman. Mag-type ko. Karong orasa? Nga gabi na? Sa'yo pa, anak. Uy, tanawar ako ng relo ni mo. Usap pa, nahibaw baya kag unsa gyud ang oras kaganahan kay na kung musuwat ko. May, okay lang na ka dito sa bata-bata ka pa. Pero karon, kinahanglan ka magpatno na ka. Kinahanglan nga matugkag sa'yo. Ay, kapugnaw ba itong hangin na mipulhot? Oh, mayo man unta ang panahon. Nindot ka ni kay tanawon nga daghan kang bituon sa langit, oh. Oh, Ma'am? hello, Nak. Unsa may gikinahanglan sa gwapo na kong anak? Nagtuka na ko.
Susod na dito sa imong kwarto, aron mo pahuway na. Please don't stay too long, ha? Mhm. Ayaw kipagdugay. Yes, yes. Sige na, sige na. Ahatan na tanabi, ihatod ta kabi, dali. Naunsa. Dako lang imong baby, mami. Higanti na ni. Di na magsigig kunit sa imong saya. Aron nga, gilinubyaan ko. Katulgo na. Ikaw, cute. Good night, eh. Good night, baby. Pag ninyo nalagyan, hindi na kumuingon og baby. Yes. Kung ako na makita ng right one, nga akong ikasinabot. O, siyempre, ikasinabot sa mo. Pero kung dili, mas okay ra yung pabilin kong ulitaw para way labad sa o. Hoy, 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 dili ha, dili. Pag minyo gyud kay nagkinahanglan kog apo. Hey. Hoy. Kandila. Kandila nga bagong gipahong. Kinsa ba'y naglabay ini? Madam, Oh, yaray mo coffee. ikay nangumidya? Ha? Kini bang kandila nga bagong gipahong unya giid sa dinis akong lamisa? Ikaw ang nangumidya? Lawag yun, madam. Please, madam, tuhoy ko. Uwa yun. Nangutana gani ko. Nangutana ko nimo kay dili ko makatuo. Kandila tuod na nga murag gikan nga gidagkutan o nya gipawong. Di man nagikan, madam. Ayaw na nga doon laing tao nga nakasudin his compound. Pasiga ang tanang suga sa gawas. Sige na. Pero ayaw lang po kawa si Bimbo kay mao pa'y pagkatuog adto ha. Dili ko gustong putlon ang maayo niyang pahuway. Sige na, tumanang akong giingon nga pasigaa ang tanang suga. Kay mo gawas ta, aron susihon kung doon na ba'y nakasud ka laing taon din sa compound. Sige na. Nakabaho ka? Oo, madam. Bahong patay. Tingog! Tingog! And ayan guys, lugo na to ang part 4 sa mga asoy. Og unsag atong tingog guys no nga ilang nadunggan mura man tuog multo. Og kinsa pud gaano ang naglabay atong kandila. Deka mga katingad-an guys no nga hitabuan ning trabaho. Og nadong na pud sa nasimhot ano nga baho daw patay. Guys unsa mga gani ang mga kuan mga pagparamdam kinsa manggaan nagmulto. Nang abang-abang ta guys sa duha pa ka episode no. Thank you so much.